Timinga, uy. Kaya nakatulog sinang purita. Maria. Ikaw day founder atong ni Agi ha? Katong hugaw kayo akong now. Ikong pa si Claire. Si Kirara manggod Maria. Iyang gusto gahugawan ka. Karon, kabalot na ko sa imo ha? Ilong dia. Tangan ta kag sungay, be. Bangan natin yung sungay. Mura magturo nga kanding. Karon ka, kabalus na jud ko sa imuha. Maria, himuaw batang matibay ba? Higi. Claire, murag si Mickey Mouse ba? Punon ko ni iyang naong og takuling ron. Claire, tanawa sa daw dito. Basig nakamata na sinang purita. Sige, sige. Mag-init sa daig kog tubig kay mga pimi ni Kirara. Maria! Maria! Nagmata sinang purita. Mugawas daw to siya ron kaya mag-init og tubig. Patay. Kasaan lang. Kirara? Kirara! Ma, saan ka mama? Uy, natulog ta dire. Ali, sagod ka na ako isugo nimo. Sige ma, pabuta ko diha. Pas kong tulog, uy. Kirara, kadugay man nimo. Pagdali diha ka na ako isugo sa imo ha. Gulat mo diha ma. Igas, uy. Maun sa man ka. Pamaak kong lamigas ma ba? Baro gud diha tarong kay na ako isugo nimo. Isugo ma. Naunsa nang naong nimo Kirara? Unsa day kong naong ma? Naunsa man nang naong nimo Kirara nganong nakabulingit ka man? Kabulingit man ma, nga natulog raman ko sa duyan. Kato sigurong imong mga amiga ba? Diri day sila ma.